mga airport sa mga isla sa Bantayan ug Camotes gikatakdang mahimong operational alang sa publiko. Kinihuman ang Civil Aviation Authority of the Philippines ni uyon nga maging tambayayong sa Mactan Cebu International Airport Authority alang sa paglambo sa pasilidad sa mga tugpahanan sa lungsod sa Santa Fe sa Bantayan ug sa San Francisco sa Camotes Island. Si MCIAA General Manager Nigel Villarete nibutyag nga niadtong miaging semana mianhi sa Cebu ang technical team sa CAAP ug gitan-aw nila ang posibilidad sa pagtugod og aerodrome sa Amihan. Matud ni Villarete nga gitan-aw usab nila ang posibilidad sa pagbalhin sa general aviation sa maong mga lugar. Dugang niya nga base sa traffic forecast alang sa musunod nga dekada nagpakita nga magkadaghan ang mga flight sa Mactan. Kinumduman ang mga airports gitukod ni atong administrasyon ni kanhi governor ug karong congresswoman Gwendolyn Garcia.